ilang gukuron mayo si Sara sa kanang 125 million, pero wala nila gukura si Martin Romualdez o si Saldico nga bilyon ang gipang kawkaw ug naa pa yung mga ghost project naninguha sa taon. May si Vice Ganda mga par, kay pasinog ng nag putok-putok sad mayong dughan ni Vice Ganda nga pag-ingon nga kanang kung mulang sa siya og presidente nya magatbang sila ni Sara, di jud kuno kadaog si Sara niya mo nang wakibaw si Vice Ganda gon nga basigi kanang bugal-bugalan ra punto siya, gi palapalahan ra punto siya maayo. So mayong gabi ka natong tanan ug welcome back sa atong channel ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta ug sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe. Palihog ko og subscribe mga par kay para ma-update mo sa itong mga i-upload nga mga video reaction. So gahapon mga par sa rally, si Vice Ganda gunit o kanang tarpaulin nga naay naong ni Sara Duterte kay apil sa iyang panawagan nga patubagon si Sara Duterte sa mga anomalya, sa mga ghost flood control project ug sa mga korupsyon. Makaingon sad ta mga par nga kani mga tawhana tarong pabaka ni og kanang paminsar. Kani ato ang mga par mga pangutana lang kay nganong apilon man nila si Sara sa kontrobersyal nga flood control project nga may labot si Sara Duterte ana. Ang angayan niya nga ipanawagan, ang angayan niya nga patubagon si Martin Romualdez o si Saldico o si Bongbong Marcos. Angayan niyang patubagon ang lower house. Nganong si Sara Duterte man ang iyang target sa iyang pag-apil-apil sa rally gahapon. Kay kibaw ta mga par kani si Vice Ganda ni gara sa ni si Vice Ganda kay lagi giulog-ulogan sa ni atong kinsa putong tawhana nga murag iya siguro to manager ba to niya nga iya kunong pa nang saron kuno si Vice Ganda og presidente sa Pilipinas. Kay kun si Vice Ganda kuno si Sara Duterte ang magbangga sa pagka-presidente sa Pilipinas, si Sara Duterte kuno dili jud kuno kadaog ni Vice Ganda. Mao nang nigara sa ni si Vice Ganda sad nga kanang kunuhay sad kanang dadasad siya og kanang tarpaulin nga nainawong ni Sara Duterte. So may kalabutan ni Sara Duterte sa mga flood control project nga ang nagpapasar ana ang lower house man si Martin Romualdez ug si Saldico. Mo'y nagpanday anang maong mga budget unya ipada nga to sa Malacañang pirmahan ni Marcos. Mao nang tawgo na siya ng general appropriation. Asa man inang paminsar Ginoo ko Mariusep. Kay nagtuo sa gani si Vice Ganda nga nang makadaog sa yun kuno siya kunuhay kung mudagan siya og presidente. Mo nang si Sara sa diya sang daot-daoton po niya si Sara kanang dadasad siya kanang placard kay kanang patubagon si Sara kuno sa mga gipang kurap. Usa may gikurap ni Sara katong ilang gigukod mayo ang confidential funds ni Sara, ilang gukuron mayo si Sara sa kanang 125 million, pero wala nila gukura si Martin Romualdez o si Saldico nga bilyon ang gipang kawkaw ug naa pa yung mga ghost project. Naninguha sa taon may si Vice Ganda mga par, kay pasinog ng putok-putok sad mayong dughan ni Vice Ganda nga pag-ingon nga kanang kung mulang sa siya og presidente nya magatbang sila ni Sara, di jud kuno kadaog si Sara niya mo nang wakibaw si Vice Ganda gon nga basigi kanang bugal-bugalan ra punto siya, gi palapalahan ra punto siya maayo sa iyang sa bato manager bato niya nga gusto sad nga magpasikat. Kung si Vice Ganda na lang pod gani ang presidente sa Pilipinas mga parno o para nako mas maayo pa siguro way presidente ang Pilipinas oy, prangka-prangka nga pag-istorya ba. Kung si Vice Ganda magani ang presidente, mas maayo pag way presidente ang Pilipinas. Sa katong mga dumadapig ni sa ani Juan Vice Ganda, pasensya kayo kay kita diri lahi man tao ka ng pagtan-aw. Kung kamo boto mo ni Vice Ganda, inyiwasad na
gi-respeto sa nako ninyo, gi-respeto sa tamo. Now sad nga i-respeto sa ninyo ang wala makauyon ni Vice Ganda. Ana ra man na. Sinabtan na ba? Hibong na taning Vice Ganda nga dada siya placard, dada siya tarpaulin nga nainawong ni Sara Duterte. Kay apil kuno sa kontrobersyal nga flood control project si Sara Duterte. Kalayo ra sa tinuod. Ang lower house may nagsugod na anya nagikan ang ang korupsyon. Kanon abot magani Sara Duterte. Nga ang tigpasar sa balaod, ang tigpasar sa project sa mga budget. Ang lower house man si Martin Romualdez o si Saldico ipasa nga to sa Malacañang, pirmahan ni Bongbong Marcos mo nang ma-approve, mo nang una manubag aning mga anomalya karon kaning pangawat sa kwarta sa bayad sa mga yanong mga tao nga nagbayad og buwis, kaning tulo may angayan nga manubag. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel. Unya sa katong supporters ni Vice Ganda, pasensya kayo ha. So lahi-lahi man tao ka ng pagtanaw.